karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Gunahuna mo na ba ang akong gisulti nimo? Ang bahin sa unsa, Sir Hans? Nga magpakasal ka nako? Wa gid ka magkomedya, Sir Hans? Dili ko mohisgot ini sa kaduhang higayon. Kung komedya pa ko. Mura man nagigisapot ng naong nimo. Magpakasal ba ka nako? O di? Oo og dili ang akong tubag. Unsay o og dili? Mao nang akong tubag sa imong pangutana kon magpakasal na ko nimo. Una. Kung si Ayesa ang imong pakaslan og dili si Kara, dili kay pakaslan ko nimo tungod kang Kara. Sagrado ng kasal, Sir Hans. Og wa sa akong bokabularyo nga magpakasal og tao nga gamay ra og gusto nako. Gusto ko nga ako lang ang babae sa huna-huna. Og wa na ako makita nimo. Mao ang tubag sa imong pangutana. Dili. Dili na mahimong komedyahan ang kasal, Sir Hans. Usa na ka desisyon nga kinahanglang hinuktukan sa makadaghan. Kay dili na parehas sa pagkaon nga mahimo nimong iluwa kung batian kas lami. Uy, correct manol, tira. Correct yun kaayo ko anang bahina, sir. Imagine, magpakasal ko nimo. O niya, magpretend ko nga ako si Kara? No way, highway. Nagkomedya ka? Ba, ayes naman ko mo nga. Bisan mo saloy akong isulti. May magbangutana? Pangutana. Nganong misod man sad sa saputon mong otok nga magpakasal ka na ako. Tungod kay maunay gusto ni Kara. Bingo! Dili mahita mong magpakasal ko nimo kay magpakakara ko. Kung magpakasal man ka na ako, kanang makita na nimo nga akong pagkaayasa. Dunay limitasyon na akong pagkapanakip butas sa mong kinabuhi, Sir Hans. Saan bation nimo? Kung kamo si Kent ang magkauban. Ha? Ayaw paglangas! Mura na kay kags palito eh! Magaginawa pa ako ini. Ay kabala ka! Dili pa ka mamatay! Pinagkas Ginoo! Ako di ay! Ako'y pinagkas Ginoo! Unsa? Ganoon? Ay mangutana pa man ni siya! Natural! Ikaw ang akong anghel nga magbalantay din sa syudad! Aysa, tubagang akong pangutana. Unsay bation nimo kung magkauban mo ni Kent? Muramig, mga bata. Happy lang. Why problema kay BFF man ni. Best friend forever. Na-S lang ka na mo ni Kent, Hans. Saan na is? Na-S good. Nasuya ba? Wala ka ako. Maglimpyo na din ni Spy. Ay, mao gini permi na kanindot ini niya. Magsugod ng ganit kong kaseryoso sa akong yaw-yaw. Dayon og layas. Ay, naku, Sir Hans. Pagkatili kini mo masabot. Hello? Hans, wala dyan ko kasabot ining Kent. Ano man day? Saan mas nagibuhatan ang kabuangan ng tawhana? Dili ko siya matuog sa mong kwarto. Unsa? Wala ko makasabot kung saon ako pagdaim mong manghud, Hans. Ayaw ka bala ka. Manawag ko niya. Hello? Saan sila sumbong ni Claire na ako? Nadili ko ka matuog sa inyong karto. Hantod ba ka na? Manghilabot lang gyapon ka? Kuya Hans? Magtiayon mo, Kent. Angay lang nga ubanan mo siya sa kwarto. Kay mabdos ng asawa mo. Mangutana sa kunin mo, kuya. Angayan ba nga kamo ang maghanimon si Ayesa sa among kasal ni Claire?
Nganong gidaman nimo sa Iyesa sa adlaw sa mong kasal ni Claire layo? Dili mo uyab kuya. Katabang lang nimo si Iyesa. Para kitbutas siya mong kamingaw kang kara. Pusa. Dili mo siya angin dadon sa layo nga kamura. Wa kay labot kung unsay buhaton ako na Ayesa, Kent. Pwes. Kaya nakasasin ako. Oh, pwes. Wa sa kilabot kung saong ko sa pagpadagan sa akong kaminyoon, kuya. Tungod kay ako ning kaminyoon. Ug dili imo. Bye. Ako ning kinabuhi. Busa ako'y magbuot. Kung saon ko ning kinabuhi, ah. Oh, Kent! Ay! Uy, ganun gilang pa ni mo ang pultangan? May mo bagdili ka magpahaba sa akong maguwang, ha? Kung doon ka problema na ako, Claire. Kent, kung sa man ang imong gipanulti? Ninawag si Kuya Hans na ko karon. O gimanduan ko. Nga matog na sa kwarto uban nimo. Kent, mau masang tingali lang angay buhaton sa mga magtiayon, di ba? Sa mga magdiayon nga post na higugma sa usag usa. Oo! Oh. Maunay normal nga buhaton. Pero, sa atong sitwasyon nga ikaw rin nakagusto sa kasal, dili. Kent. Kent, please. Hatagi ko chance sa itong kami niyoon. Bisan kini lang, samtang mabdus lang ko. Please. Claire, ang labing pait ka buhaton sa tao, mao ang pagbuhat sa butang na supak siyang kamabuton. Kent. Sorry. Pero ang akong apelido lang ang akong mahatag nimo. Dili ang akong kasing-kasing. Kent! Kent! Shit! Bisit! Bisit! Di kinabuhi, ah! Ay, nilimpyuhan na akong ubang kwarto. Pero, kinig sa ginikanan na lang ni Hans ang wa pa na ako malimpyuhi. Ay, hindi isa. Ay, may da akong utanon na basing ganahan kang mag-utan. Ay, salamat, Lo. Lo, ganahan unta akong limpyuhan ang kwarto sa ginikanan nila ni Hans ba? Ayaw lang limpyuhi dahi. Nahibaw na baya ka. Naina na baya ka nga masuko dito basta doon ay musodya sa kwarto. Gani si Ken, di makasodya. Pero dahi, Sige na lang, Lo. may akong nabantayan ba? Pero may magbalik-balik sa kung nahuna yun. Nasukad na matay yun ang amahan ni Hansel Kent. Hangtod ka ron sa dugay panahon. Wa na yun makaso si Kent anang kwarto ha. Unsa magyuy rason, Lo? Ang but lang yun ay, si Hans ay yung nahibaw kung ano. Sige na lang, Lo, eh. Di na lang ako mamugos. Pero sige. Ay, manglimpyo man ko sa budigas layo kay isod naman itong ilaga. Oh, anak na lang, Lo. Mutabang na lang ko nimo. Pero sige, kung wa kayo nga. Mulakaw ko. Magpatur ko. Ubanan ko ni mo o dili? Kent. Oo, sige. Bananta ka. Naunsa na sa diay ka? Wala man sa kasi imong na na. Mag-ilisun ako. Shit, kidoy. Kawag yung lami ining kinabuhi, ah. Uy. Ay, di ata. Di ata. Ay, maoda ning agianan sa ilaga. Ay. Unsa man yung mga karton nga naay marka nga Gloria, Lo? Ha? Gloria? Ay pangana sa mama ni Kent. Ha? Unsa day ngan sa inahan ni Hans? Laura. Ay, di panghipo sa di ang mga butang sa namatay ng inahan ni Kent. Tay pa, anong Gloria naman ang ni Alo? O wa may Laura? Ha? Ay tuod, no? Hain magkahadi ay ang mga butang sa inahan ni Hans. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN.
Daghang salamat!